Pagbasagikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala malugay migikan si Pablo ug miagi sa kayutaan sa Galacia ug Phrygia, o gidasig niya ang tanang mga pagtutuo. May usa ka Hudiyo nga ginganlag Apulos taga Alejandria miadto sa Epeso. Maayo siyang musulti o batid sa kasulatan. Namatuto siya sa pagtulunan sa Ginoo o sa dakong kadasig. Nagsulti siya o nagtudlo sa husto may tungod kang Jesus. Hinoon ang bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibawan. Misulti siya nga may sugun dito sa sinagoga sa pagkadungog ni Priscilla ug sa Aguila. Gidala nila sa Apulos sa ilang balay o gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulunan sa Diyos. Sa dihang mihukum si Apulos pag adto sa Grisya ang mga magtutuo sa Epeso ni bulig kaniya pinaagi sa pagsulat ngadto sa mga kaisuunan sa Grisya aron siya dawato nila pag abot niya. Nakatabang siya dako sa mga tao nga tungod sa grasya sa Diyos na himong mga magtutuo. Gilupig siya sa lantugi ng mga Hudiyo pinagi sa malig-on niyang mga katarungan na nagmatuod gikan sa kasulatan nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awit sa Ebanghelyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ko. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan. Inigabot ni adtong adlaw, dili kamo mangayo kanako bisag unsa sultihan upa mo ang amahan mo hatag kaninyo bisag unsay inyong Panginoon kaniya sa akong ngalan. Hangtod karon wala pa kamo mangayo og bisag unsa sa akong ngalan. Pangayoa ug kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Gisulti ko kini kaninyo pinaagi
mga sambing ngay apan muabot ang panahon nga dili na ako mogamit og mga sambing ngay kun dili musulti ako kaninyo mahitungod sa amahan sa yanong mga pulong inig-abot ni Adtong Adlawa. Mangayo kamo kaniya, pinagi sa akong ngalan, ug ako dili moingon sa akong mauy. Mangayo alang kaninyo, kay ang amahan mismo, nahigugma man kaninyo. Ugma siya kaninyo, kay nahigugma man kamo kanako. Ug nagpuo nga ako gikan sa Dios tungod nga ako gikan sa amahan ug miyan ni sa kalibutan ug karon mubiya ako sa kalibutan ug mobalik sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo dayon na kay Kristo. Mao to mga Katoliko ang Ebanghelyo karon na kinahanglan mangayo ta ni Kristo. Dayon to iyang ngalan ang pagpangayo. Okay, niingon man siya nga multi ko kini kaninyo pinaagi nga sambingay at pan muabot ang panahon ang dili na ako magamit sa mga sambingay nalang mangayo taniya mga Katoliko akong pangayoon ang tanan kay Hatagman kanato ang mga madara ang amahan muhatag kaninyo bisag unsa inyong pangayoon kaniya sa akong amahan hangtod karon wala pa kamo mangayo ug bisag unsa sa akong ngalan pangayo ug kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Nahalan si Jesus akong Panginoon. Si Jesus, Panginoon mga Katoliko.